Pwede rin katapok-tapok sa kwarto ni Ay ang Lixie vlog dia. Diyan to bas Lixie vlog din tawon pero harabay hapon na sa ihag. Kuwapot. Diyan guys, hala na nagmotor. Diyan lang gitapok mi rin tanang guys, dapat pasensya na mos mga gilid-gilid kay na mga tak daghan ka dito mga baligya ang aysa. Ada ka nagbaligya sa aysa talaga. Ingano nawa maghang sapin na. Ako mo ilis. Na nagtapok ko limitan ko din tapok. Reverse ya. Kana ang pinalangga. Kani ko abag Cebu. Kaya ko Diya sa Zuko na bata guys, kaya ako pud labong gihubak. Sus, ginuo ko mga hubak gan. Gihubak ko sa biyahe ka ng abog. Diya ang pukawan naman ni siya man nga. Ag si Jijin di ay. Hi guys, mabilin sa ko guys. Gibilin sa kay magbanding sa kuno sila ni Insimitan. Diya nga ni Jidmi guys, karami na. sobra jud naming kalab agamahang tatayg nanay. So lab din naman namang tatayg nanay, bahala galig wa may mga ikapamasahe, mangita lang jud pamasahe para makauli naman jud mi. Salamat jud kajo. Saning Das ko an Insimitay ka bas mo lupa. oh kay nas Insimita grabe jud na. Ting lupa. Daghan pa kanang mga apo, ginuo ko mga apo ra ganaghanapan jang atimanen dito sa. Kuan jud niya gipangitaan jud pamaagi nga mahag jud among inahan ug amahan kay klaro bisan jud guys ug ganang lajo mi. Everyday pud mi manawag nila mga mustay nga na. Love jud namo namong ginikanan kay panagsara jud nang yan ang mga tiguang na nga mag-birthday og 76 so lipay jud ka dumi Samtang makadungog pa sila sa inyo isulti. so kato kitang mga anak ta kanang atong ilab lang atong mga ginikanan ug kuan kay di man ta maing-ani karon ug atong ginikanan ginuko basig unggoy ka sa una ug pag atong ginikanan unggoy basig unggoy ka sa una ug atong ginikanan dili mga unggoy man gud kuno ta gani Mamangtas ko ta. hala Ngamangtas bitaw kuno ta. uy Ginoo ko saksi jud ang Ginoo. Mga mangtas. Katong ningon og mga mangtas mi. Basin og mabali ang kalibutan. Pasosyulabi man ay. Adto intong pasulabi pag Ang gaba baltokon. unsa adto daotag among amahan og inahan kay di mi mabuhi og 15 ka buok. Di mi mabuhi 15 ka buok. Bisan pag ang tatay daghan pa nang gipang adapt. Tinuod jud na. Napa na gi-adapt nga naa sa Liti. Los Negros. Oo katong si Fredo. Di guys kay katapok-tapok pa jud mi dahil guys Ginoo ko ag minuto gamay na laman. Aghapon po Pero taon sa grabe mga gibuha din na mas. oh, diya salamat jud kadto ni jung tanan mga love jud na tanan mga igsuon jud diya kanang katulaging naingon nga hamong mga mangtas mi. Susuri jud nimo. Adyo kada lapila-pilag among ginikanan dani mo Okay. pagpasulabig pang daot. Kay bawo naman jud ka nga Ay agaba. unsa ka kapinangga ni tatay ug ginga ang Ginoo ba kay bawo mo tan-aw sa tawo ug unsay gibuhat nga tinuod og di kay bawo jud na siya nga di makapabutbutan nato ang Ginoo. Manang si tatay ug si nanay makagaba na. Tinuod jud na. Kagaba ang ginikanan. Tinuod jud na makagaba ang atong mga ginikanan atong ato nang mahalon. Guys, muhag na ko sa mga Bye-bye. Di ko ka Cebu guys kaya Kani. nagbati. Ingat ta. namin nagitapok dali sa kwarto nda si Julie unsa pa kuno na ako importante man jud ko guys ang anak kay Wala ka kuno graduate. pabahaw. Ha? Kasi Gigi magpabilin sa ni. Unsa ka ko guys dani sa ko kay Pabilin sa maluoy anin mas maluoy mo tatay kay mas tatay nga. Mabilin Mabito sa ko kuno sa siya. Dali at uli sa Cebu. Gapuson ko nukod sa kong kaulian. Magpanding sa Nawala kuno si Lixi to. Isira gisi. Nya Lixi oh. Hala Ginoo ko maghagak man day ni. Si Esther naghagak. Bye-bye te. Bye. Ay pasusulabi ha. Sige na. Nag-alping. Jarang kang ngit-ngitwan dali sa kuy ni tatay dali tay. Mato na ko. Ngit-ngit ka do dari guys tay ano na ko. Pagkampi Saan ha. ka? Mato na ko tay. Salamat ka do tay. Love you. Inutan dito ha. Buutan man ko tay. Buutan man ko tay. Ha? Tiyo mo bugbog ug bana nga. Buutan man to ang bana, di man to nabugbugon. Ah. Lolo. Dari kay inigawas na ra ba si Eliana dari na. Ungkod sa dari dili. Maglag. Bang sa dari sa ina. Hi guys, Jasiana guys, gwapa ka adyo. Gwapa ka adyo siya na. Oh, sa hagsa ni Mama Ruby kay adun daw sa Mama Ruby. Mamino bis Mama Ruby nimo, ha? Nay, Nagisig na tayo. Ayun, gusto tambol. ano masuk? Kada buntag mang may ng kong tipid. Ngaron na sa imo. Di pa mahawon na may mga kusudan na na.
Hindi matulog ko na kay nasa Roy. Dali Roy. Guys, di ko kita mo to kamali. Ikuha na din mga bagyo na katug magka naghagot mga ganyan kadlaw na. Gamay na. Aliana. Sige lagi inagkabuntag gali inam ubuan ka ng baligam-gam. Hindi guys, wato na ko dito. Dapat Aliana nang ginadik ka. Sud na po kong dari balik guys kay di amas tatay dari sud. Sinsa na mo sa mga kubo-kubo ni tatay dari diha kay. Tay wato na ko tay. Salamat tay ha. Tay, salamat. Salamat lang yapon. Happy haga na kauwi ko. Salamat sa Ginoo. Kauwan gyapon mo na. Balik. Di oy, balik-balik mo galing Miss Nicole ko no. Nag-graduation. Kay ganahan sa mo lagi. Day nay, kay mo pa Sige, Amping. Bye. Kamu na Julie. Kay maghag sa usang mga taon kay malagi nang ladyo tanda. Bye. Panagsara makauli pud. Nga naman din ang love ng pamilya. Ko ni uli. Mabayti, matulog ko. Una ko guys, kay nalit na ko dapat alas 7 ang sakdan. Siguro mga alas 10 na naman siguro. Yagahang brother, ang driver. Nga una po. Dili lang kay dura man po, dali ra ko makauli. Si? Di pa siya muli kaya magbanting pa ko sila yun si. Hindi ko makasakay sa city dami naman na iban ko alas 6 no. Ako dari sa port sa kuan nga ng Katagbakan luon nja wa ko nakaabot sa alas 7 nga biyahe diyan ako mo biyahe guys mga alas 3 or alas 4 so gabi na jud ko dani makaabot sa Cebu. Nara ba jud ka init das gawas guys wa may silungan. Hello guys, na ko na-meet nga mag-ong avid fan sa mga burato vlogger. So, tanan ko nga burato vlogger kay nakaila na si Ja. Si Ma'am Archel. dara si diri sa Katagbakan Ja. Kuan ka nang lubat man gud ko guys Ja. Mo to naki-charge ko dari Ja raman di kabutan din ni Ma'am di pa charge ko. Salamat ka jud ni Ma'am. Duha ni sila ba kasi ning isa ni Ma'am di sa Si Mayet. si Ma'am Mayit. Pero di siya mo tan-aw. Mahadlok si Just kuan, mahadlok sa camera. Hi! Ngit-ngit raman. Thank you, Ma'am Rachel ba to? Archel. Archel. Lisod kayo mo nga man. Kayo nga. Lisod di. So, dili sa kuan ni guys, Katagbakan loon. Diya, aghang flight na pod. Aghang biyahe din guys, alas 4 pa kuno, mga gabi na ako makaabot dito. Salamat kay naki-charge radyo ko dari kay nalubat ko. Salamat ma'am ha. Love you. Love you too. Wala kabutan. So bye-bye dito guys sa among pamilya. Ma'am, para mutabok ni. Nasa ganun, sir? Avanza. Sige, ito i-book na, sir. Kayo. First, Asa ka makasira ni ma'am? dito, sir. Kami si Arda Sergio. Sa taas. Taas? Oh. Naibayad ba? Right side. Wala. Wala. Wala pa, sir. O balik lang po ma'am ha? Naroon ako sa kanila ma'am. Okay, ito ilista na, sir, para i-book na. Sir. Butan guys sa na ila dami guys. Mga butan sa mga taga Bohol, mga gwapa, mga butan pa jud ba? Mga asawa ka, pili ang bulanon, kay buutan. Mga asawa mo pili ang bulanon. Ay, butan. Pero shout out ko sa ningon diha nga mga bulhanon ay mga ija-ija ug Talikod. di tinuod. So narimo sa Bohol para makibaw mo kung sa batasan sa mga taga Bohol. Asikasuhon pa mo ihawan pa mo manok. Kanang halang-halang pa jud. Halang-halang. Hinalang ba? Hinalang-halang. Halang-halang. Kung ano kung tatay ni bisita, pag manok Tatay halang-halang. na yung tatay, no? Utang siya din yung tatay ka to. Nasa sadyang duty. Diya, salamat. Bye! Love you. Salamat. Diya. Ingat ha. Thank you, ma'am. Hi, sir. Ay, gagaw na. Si Rolly. Ito igagaw ko nung si Ruli. Amping. Tanong na po Amping. na po ni ma'am. Yes.
Salamat. Amping. So masakay na sa guys kay kuan kanang upla sa silang trabaho dari sa LGU na sa trabaho. Bye. Ano nanay? Kay si nanay nagdain taon og pilit og bugas. Ginuo ko nanay, adto pagbiyay sunod ang kinahanglan nakidang kuan ba? Kauban. Salamat kayo, sir. Nanami guys alas 5 na. Ganiha pa ko niya butdari pero alas 5 na mo sakay sa barko. Asang ko ka Dito sa uslob ko, nay. magsakay di ay mo sa ikuan kana. Oo. Ganun eh, pamangkin niya ng kaibigan ko. Ay, nagtagalog ra ba ko na yun? Sige na. Tagalog kasi yan eh. So yan guys, pamangkin ni Ma'am Milby sa taga-agriculture sa Uslob. So mao ni siya yung gitabangan si nanay kay agdijahang da bugas og kuan. Ibuta ka na kay mulayo na puta. Harap kagdara na mga bulayas. Mulayo siguro sa nanay. Ano sa wala? Di ba dito kuha sa barko na diri na? Ano? Kung yapon ko ma'am. Amat to gyapon ka? Welcome ko. Ay, check up na niya. Kita naman ko nimo sige sir. Sige ba kita nimo kay si kung sakay na ri. Lagi. Si nanay may hanggi. Oh, layas man ay. Layas. Ada sa bugas. Hinay lang mo, hinay. Pas anong kawawa naman yung kasama ko yan oh. Yung Salamat. Guya. Ano? Kuya? Sinabi dito, kuya? Hala guys, kabiin na dyan ni makaabot. Inuo ko, ang dugaza kay nadili ko nuning barko kay kanang off day ko ang mga mujuti og Domingo. So naka-off. Manang nadugay sila guys og balik. Karon guys, mularga ko ni alas 6, siguro makaabot siguro ko sa bahay alas 8 na. Oh, di jud, alas 9 na. Kay 2 hours man nimo. Kain ko kada doon sa syudad. Dili sa Uslob ko. Uslob. So dari na yung bag nay. Dira na yung bag diri oh. Dira na yung bag. Bilo, pwede palagay. Subuti naman guys ay malinaw yung dagat. So nagtagalog ako guys kasi meron akong kasama ditong Tagalog from Cavite. So yung father ko no ani ay mother ba? Mother ni mo ang taga-Uslob? Mother. Oh, yung mother taga-Uslob niya. No, Bila ang apelido. So wala siyang kasama na ano, sumabay lang siya sa akin. Wala. Alam mo si nanay, bibigyan pa ako niya ng 50. Kawawa ka naman nanay. Tinulungan ka nga namin kasi ano eh, alam mo naman eh. Maliit na kaya to. Basta may mga apelido na eh. Kampo man. Asama? Kampo man. Taga Cebu ka or taga Dirigol? Argaw. Ay, taga Argao ka pero nga nakaabot kag Bohol. Taga sa mga Bohol. Ay, taga dito. Ah, asa man dapit sa Bohol? Ang titulo na-release na Nay. Nga naman dyan naman maluwi man tag mga tiguang. Just ni Agi po na po gitabangan tiguang po dito pag ubalik na ako dire bata po to gipauban ako. Nya pag uli na po ako nana po wala mo guna di mo na taga dire. Tagalog kasi yan eh. Ayun oh, nagugutom na. Yun oh. So guys, ang bait niyan guys yung sinamahan ko rin dito. Tagalog kasi yan, hindi marunong magbisaya.
So tinulungan namin si nanay kay maraming dalang malagkit at saka bigas. Wala bang na may mapalit nga bugas dito, pero lami itong bugas gikan dito kanang giani. Ay pula. Ay lami kay na sa. Bumitaw na boy pula unta dito, pero ako untang magdala pero bugat. Sakit sa likod mo bugat ba. Pula day nga bugas iyang dala guys, manang gis agwantahan jud niya bit-bit. Taon si nanay. Shout out day ko sa mga anak dani. Si apelyido ni Manay? Campo Manis. Campo Manis guys, jang basig na nakailala dani. So taga Bohol ni siya pero nasa Argao. Lahog. Langob. Argao Langob. Langob, Argao. Ba? Hindi ka na sa mga kaniulig Bohol. Lugay na po dahil tinakuha na ko. Pero na kay bahay sa Langob, Argao. Langob, as bukid na. Doon sa kuan. Kulawin. Okay naman kuy mga kailang viewers taga Argao sila pero ako kay bawag asa dapit sa Argao. Basta makakita sa dani murag Langob ba kay lutod siguro sa mo comment ra na siya. Bitaw na Argao mo na siya nay. Amo na sang itagabangan guys kay daghana sa danay bugas og pilit. Ang bugas din siyang gida guys puwa. Kay lami man jud ang puwa nga bugas. Ya bagong ginaling pa jud tamis no. Tamis na no. Danay na guys. Tawagan ko dinaw. Nakoy nanay dari. Nakoy nanay ya. Nanay. Ito guys, taga Pilar din si guys. Campo Manis taga Pilido. Si Nanay Rusa. Ay, Nanay Rusal. So kasi may mga nakaila diyan sa Pilar kay Sis Maricel. Wali sa Campuras, Campo Manis sa kiyang apelido. Na naglupan may kayo. Gimingaw magpong nanay, morang kumingawang nanay kay nang nanay dari dia kaulingan siya. Nanay. Hi, day, kamusta? Para nakawag ko diha sa mga taga-Pilar, kailan mo dari ako. Comment lang day, kailan mo diha mga taga-Pilar. Diyan ang gabihan mi, alas 8 pa siguro mi mo abot. Sa Argao. Hi ka. Hi ka nila. Hi. Hi lang ka kayo na. Itan mga tingnan ko na rin guys sa Cebu na ko. Salamat kadto sa tanan-tanan. Salamat kay kadto sa tanan mga ning sint og kanang regalo ni tatay nga ning message na hon ja. Tora pud ang gi-message ra pud dito sa Bohol kay kuan man guys kanang naanam ko dari. Salamat kadto nimo Mia Chavez. So mag-send ko no si ja og Gcash karon ni tatay ja naanam ko dari ko halamang ipasend dito ni Aisa. Salamat kadto nimo ma'am sa imong gi share nga blessing para ni Tatay Ariston. Ja salamat pud ni Maripi ko. Salamat kay nag-send pud si jag kuan guys kanang regalo ay kanang cash pud para ni tatay. Ja salamat kadto ninyo sa pagmahal ninyo sa among amahan nga love na love kadto namon. Ja salamat di kadto sa tanan-tanan nga ning greet. Di na mo matagsa-tagsa. Ja salamat pud sa jung ningan nga ha sip trip ha pagbalik dari. Ja nakaabot lagi ko dari mga alas 10 medya na hapit na mo alas 11 kay matong na dili lagi kamuhang kanang biyahe kay Domingo di ay mga off ag mga empleyado sa kanang barge ay ito laging light shipping. Shout out day ko ni Mamayet Magallanes ug ni Archil Bernat katungahang na kuan gahapon guys na meet dito sa Loon Port. Sa mga gwardiya diha sa Loon Port, shout out mo diha mga joker kadto mo nalingaw po ko ninyo kay dawaghang kagutom kay walay kuy kan-kaon dato guys kay wa po kuy kana mo kaon kay malgihang ubo na ubo ko sipon. Japi Direk Mihurida. So naamon tining comment ni hanga Miro Hurida kin saka na si Janja. Gwardiya po di sa dito guys sa port. Kanang Taluot. Ja Sir Jubik Mulato kanang si Jani tag kuan dito guys tanang tig kanang book
ug kanang mga sakyanan si tig resibo. Ja, salamat ka ninyo sa inyohang pag tan-aw sa among mga video kay nakam ko guys kay magpa-charge lagi ta ko dadton ja ningon ko nga masag nakailan na guys ja matong salamat ka sa diyang pagpa-charge dia guys ahan ni diyang anihon kay mura sag nadaot guys at kuan kanina diyang dahon ba ja hala man ni sang atsarahon mura sag nadaot baw kay na luod siguro ni sa guys kay uli man kog buhol man wa ni siya ani ja hana naman is diyang atsarahon. So anihon na ni tanan guys kay sayang kadyo. Kay nagdali ko guys kay maghatid ko og pamahaw sa ang bana kay tuwa taon na nang wan sa babaw na narbaho sa kasada kay kami matatong duha guys ja kay mura maglain ang paminaw ja ugma na ra ba ang graduation ni Nicole. So sidya na lamay ang gipa apil. Kay kuan na guys kanang tupad. So sayang kuno pud ng 300 kapin ang adlaw. So tuwag hang bana nag sideline ja karon guys madto ko kay ang hatdan og pamahaw. Ja see you dito guys sa babaw. Bawon sa hang bana kay ang hatdan datos babaw. Kay tuwa lagi sa nanarbahon ja. Ako man tatong apil man ta ko dana guys ja. Mao lagi nang murag lain ang paminos ang lawas. Sayang pud kadto ng 350 ba puro kuno na pud na sa mga gastuson sa kuan ni Nicole graduation. Ja ang hatdan sa dya guys og pamahaw. Oh, sa. Hala, kimong liig na muwa na. So, nangyinabuhi guys. Nangyinabuhi guys kay mga nalang palit og bugas. Di ba nakutara ka? Kuan lagi. Plastic. Guys, ang yatan og pagkaon. Mahaw. Salamat. Thank you. Salam tanan-tanan. Kanang paway ko guys kay sa supod ka dumi ugma adto og dumagiti lagi guys kay graduation niya ni Nicole. Just dyan mong kamot ng taon pud nga naay ka. Palit na magbugas. Na kaanda lami na nang yubo magud ko man ko apil. Apil man ta ko dan sista guys nang manghinlo. Guys, karara ba dyan yung katagbangan. Dya salamat ka dun yung tanan. Dya salamat sa sa Ginoo. Dya always mo na hang giapil sa akong pag-ampo katong mga tanan mga viewers, katong tanan hamping mo diha. Asa man mo karon na narbaho. Dya salamat sa mga tanang ni share og blessing para sa hang tatay nga nagmahal na among tanan mga burato vlogger. Salamat ka dun ninyo. Dya tangin ninyo ba guys kay graduation na jud ni Nicole. Mo na yung gipaabot dya. Mo lagi guys nagipislango mi si Crystal Pod Nicole. Gipang ubumi og sipon. So dali ko guli guys kay hana silang pang imnon og mga herbal kay ruma kaugma. So mamalit ko karon og kanang limon butang nagluya mga ipahinom. Ja see you next vlog guys kay ara ba katagbangan dari. Ja amping og ampo I love you ninyong tanan.